Good morning. Sunday na pud karon guys. September 26. Ika na pud ko hing simba. Ika na pud ko hing simba guys. Yeah. Ko na pud si charitable vlog. Moni ang amuang kumbinto guys. Oh, kana kumbinto na namo. Dan among simbahan, among muni siya. Ang among church. Ano siya? Ang among kampanaryo. Na. Siya. Siya mo na yung mga silingan rin sa simbahan sa Bohol. Nadara among gruto. Siya. Padong na kumuli guys. Kinahuman ako simba. Muli na ko. Yan mo ni siya. Muli among simbahan. Among convent nga. Nindot kayo. Yung na ko muli guys. Ni. Nakusada. Pikalsada guys. Hi guys. Mao ni ang atubangan sa simbahan na mo. Nice kayo. Green kayo ang atubangan guys na kili sa simbahan na ay akasya. Siya diri pod pikas nga side na siya niya. Og diri pod pikas nga side na po akasya kani nga kahoy akasya ni siya. Sana siya muni padong na ni sa amo maglakaw na ko padong guys. Muni siya mga silingan diri sa among simbahan. Ini siya guys. Galakaw ko guys. Galakaw ko padong muli sa amoa. Yeah. Yeah. Dito kayong panahon guys. Kay init na. Inani unta sige. Nga panahon. Nindot kayo panahon guys. Oh, nindot kayo ang clouds. Yan siya. Kapayong ko kay init man sad. Wala na iuwan. Nice kayo ang panahon. Nice kayo ang panahon ron guys. Wow, na nagluto og lechon. Ay nagluto og lechon aring kalsada guys. Naglechon sila. Nagalakaw ko. Kaduna ko uli ikan ni simba. Nice kayo ang cloud. Hindot kayo ang panahon. Nay. Napunta nga ingani na tibok adlaw. Nindot kaayo siya. Ni. Pit ako muli ko pa doon sa mua ng iskina. Ayun siya. Oh, nindot kayo oh. Ang kayo mga green sa mga kahoy. Pasod ako sa iskina sa mua. Padung ako sa iskina sa mua. Ini siya. Nakaw ko. Nakaw ko. Kapayong. Kapayong ko kainit naman sa
lagi napayong kay uwan karon indot man kayong panahon payong ko kainit man pud kayo di ta magpayong.